Mayor Asenso Usamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug gangayan pang pagabuhaton ng mga programa o proyekto, nagihatagan og pagtagad sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asenso Usamis. Oktubre 1. Mitik oath at ubangan ni Mayor Asenso Usamis Ando Waminal ang bagong Solid Waste Environment and Management Office Consuemo Head nga si Engineer Thetis Teresa I. Borge sa mismong opisina sa Mayor adlong Huwebes, Oktubre 1, 2020. Si Engineer Borge nga nagikan sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR ang haum gayud sa iyang bag-ong posisyon aron sa pagtubag sa mga concern sa opisina, ilabi na kalabo sa proper waste disposal sa dakbayan. Atul sa oath-taking ni Engineer Borge, i-share sab ni Mayor Ando ang good news nga mahimong moabot na sa dakbayan ang tulo ka bag-ong mga compactors. Mahinumduman nga kulang gayud ang dakbayan sa mga garbage compactors. Gani sa pagpuli sa posisyon sa Asenso Usamis Administration kaniadtong Hulyo 2019, gipagamit pa ni Mayor Ando ang iyang personal nga mga trucks ug mga ekwepo aron pagagamiton sa pagkolekta sa basura sa dakbayan. Hopefully, by the end of the month, mabot na nato ang 3 more na katong new garbage compactors. Okay, mga yun ang ato ang isa ka problema din. Gitakda dayon sa bagong Consuemo Head nga makigtagbo sa mga personnel sa opisina aron maila-ila ug ma-evaluate ang ilang tagsa-tagsa ka mga assignment kung aduna pay pwede nga mabuhat aron ma-maximize gayud ang function sa Suemo, ilabi na ang mga street sweepers ug mga garbage collectors. Base sa pahayag ni Mayor Ando, istrikto na ang paghatag sa rating sa matag Individual Performance Commitment and Review kung IPCR alang sa matag empleyado. Malipayon si Engineer Borge sa pagsalig nga gihatag ni Mayor Ando kaniya isip nga mauna ang mo-take over sa usa ka importante kaayo nga opisina sa LGU nga mao ang momentenar sa kalimpyo sa tibuok dakbayan sa Usamis. Oktubre 2, gipahigayon ini adlaw ang virtual launching sa pagbukas sa school year 2020-2021 og division celebration sa World Teachers Day. Sa kasaulugan sa World Teachers Day, may paabot si Mayor Ando sa iyang kinasingkasing nga mensahe ngadto sa tanang educators nga nagsaulog sa ilang pagkamagtutudlo niining adlaw. To all our beloved teachers, our today's heroes, it is with great honor that I give you my warmest greetings on our celebration of the World Teachers Day. Mustafa Kemal Atatürk, Republic of Turkey's founding father, once said, "A good teacher is like a candle. It consumes itself to light the way for others." So many times over, I have personally witnessed your selfless efforts to nurture and cultivate young minds to lead this nation. I myself am a very product of the same efforts. Today, we face the challenges and restrictions posed by the COVID-19 pandemic to education. More specifically, the challenge to give safe and sustainable access to continuous education altogether. As we join our hands in rising up to this challenge, let me assure you once again of the Asenso Usamis administration's full support to all of your noble endeavors. Your and our learners' safety and welfare are at the forefront of the policies we make in ensuring the progress of this city. We know it is hard, we know that it is tiring, and we know that we still have a long way to go. But this notwithstanding, please know that we will be with you in every step of the way, that we will pray for all of you, and know that in our hearts, we are grateful. We admire and appreciate your benevolence, your courage, and your fortitude. Thank you, and may God bless us all. Together, let us move towards Asenso Usamis. Gipahayag sa mayor nga nakita gayud niya ang pagkugi sa mga magtutudlo o giangkon nga siya mismo produkto sa mga competitive teachers nga naningkamot gayud nga mahulma ang tanang mga estudyante aron mahimong maayong mga individual,
kini pinaagi sa paghatag kanila sa maayong panghunahuna ug maayong mga values. Gidugang usab ni Mayor Ando nga bilib gayud siya dili lamang sa mamagtutudlo sa Ozama City apan sa tibuok nasud, ilabi na ning panahon nga kita nagsagubang sa COVID-19 pandemic. Apan padayon gihapon sa pag-edukar sa kabataan, pinaagi sa mga modules og online learning aron masiguro ang luwas nga pagtagana sa edukasyon ngadto sa tanan. Gibalik usab ni Mayor Ando ang iyang saad nga ang Asenso Ozamis Administration ang muhatagayod sa bug-os nga suporta niini ngadto sa DepEd Ozamis. Nasayod siya nga taas pa ang panahon nga antuson sa atong mga estudyante ug mga magtutudlo tungod sa kasamtangan nga pandemya ug mipasalig nga ang iyang administrasyon andam gayud nga mutabang kanila sa tanang panahon. Oktubre 5, malampuson nga nabukas nining adlaw ang klase sa dakbayan sa Ozamis. Human sa pipila ka cancellations ug pag-reschedule, nadayon na gayud ang pagbukas sa klase sa tibuok nasud. Oktubre 5, 2020, gi-welcome sa Department of Education ilalom sa pagdumala ni Education Secretary Leonor Magtoles Briones ang school year 2020-2021. Bisan tuod sa daghang mga hagit ug mga problema nga report sa daghang bahin sa nasud, sa dakbayan sa Ozamis, hapsay ug malampuson ang school opening alang sa bagong school year. Kini base sa nakuha nga impormasyon sa Asenso Ozamis News Channel kang Schools Division Superintendent Jean G. Veloso sa Division sa Ozamis City. Malipay ni share ni SDS Veloso nga hapsay ang pagbukas sa klase uban usab sa pakigtambayayong sa tanang mga opisyal sa Division sa Ozamis City ug sa bugos ng suporta sa komunidad lagip na ang mga barangay officials. Gi-share sa superintendent nga dako usab ang papel nga gidula sa mga opisyal sa barangay lagip na ang mga BPATs nga mitabang sa pag-facilitate nga mahatod gayud ang mga modules ngadto sa mga kabataan. Ilabi na kadtong kinsang mga ginikanan o mga guardians ang dili makahimo sa pagkuha niini gikan sa mga magtutudlo. Dako sa pagkatabang sa distribution sa mga modules ang tulo ka mga blended distance learning vehicles nga gihatag sa Asenso Ozamis Administration pinaagi ni Mayor Ando Waminal. Og bisan tuod sa giatubang nga mga hagit sa daghang mga area sa nasud nga nabalita pinaagi sa national TV ug sa social media apan mapasigarbuhon nga may balita si SDS Veloso nga dinhi sa Ozamis City malampuson gayud ang pagbukas sa klase tungod sa suporta sa Asenso Ozamis Administration. Kipasabot niya nga bisan tuod akong problema sa daghang mga lugar sa nasud ang internet connectivity nga nagapekta sa online learning apan dinhi sa Ozamis City tungod sa suporta ni Mayor Ando ug ni Deputy Speaker Henry S. Waminal nahatagan sa tagsa-tagsa ka mga printed learning modules ang matag bata nga nagtuman usab sa gitumong gayod sa Department of Education nga dili na magpasapasa sa mga modules gikan sa ka estudyante ngadto sa lain nga mas luwas alang sa mga bata ug sa ilang mga pamilya. Gawas pa sa 1:1 nga printed learning modules alang sa matag bata, nataganan usab sa Asenso Ozamis Administration ang alang sa radio-based instruction sa mga estudyante sa dakbayan. Pipila ka semana una magbukas ang klase na deliver sa 58 ka mga public schools sa syudad ang 6,000 ka mga solar-powered radio sets ug 6,000 ka mga flash drives alang sa radio-based instruction sa kindergarten o grade 1 pupils ug sa pipila ka mga estudyante sa upper grades sa mga eskwelahan sa mga kabukiran sa dakbayan. Dako gayud ang pasalamat ni SDS Veloso sa malampuson nga pagbukas sa klase ilabi na dinhi sa dakbayan nga milapas sa 100% ang enrollment turnout sa mga estudyante nga nagpakita sa dakong pagsalig sa mga ginikanan ngadto sa mga magtutudlo ug sa Department of Education sa kinatibuk-an nga mahatagan gihapon ang mga kabataan sa dekalidad ng edukasyon bisan pa man sa hulga sa COVID-19. Oktubre 7. Gipaabot ni Mayor Ando sa publiko nga adunay 12 ka mga bagong confirmed cases sa COVID-19 sa dakbayan ug tulo niini empleyado sa Ozamis City Hall.
Dungan sa pahibalo ang pagpahinumdum ni Mayor Ando sa tanan sa padayon nga pagsunod sa minimum health standards, sama sa pagsuot sa face mask sa tanang panahon ug sa pag-obserba sa social distancing. Oktubre 9. Gisuspinde nining adlaw ang trabaho sa Ozames City Hall alang sa disinfection human tulo ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Oktubre 11. Nagsaulog nining adlaw sa iyang birthday ang amahan sa Distrito 2 sa probinsya sa Misamis Occidental. Og dili lamang ang tanang taga-segundo distrito ang mipaabot sa ilang mga birthday greetings kang 2nd District Representative og Deputy Speaker Henry S. Waminal apan labaw na ang iyang anak si Mayor Ando Waminal nga wala gayud palabya ang adlaw nga dili makagreet sa iyang amahan. The most working Congressman Henry S. Waminal. Sa iyang personal message sa iyang official Facebook page, giangko ni Mayor Ando nga napangnalanginan gayud kita sa pagbatun sa representante o Deputy Speaker Waminal, our great project provider and economy booster. May God continue to bless us all always. Sumala pa ni Mayor Ando. Oktubre 12. Kay tamis ng pag-unlad sa Ozamis, katamis sa pag-asenso sa Ozamis. Kini ang nindot kaayo nga post ni Department of Transportation kun DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran sa official Facebook page niini nga naghulagway sa paglambo sa pantalan sa Ozamis City. Nag-quote kang Philippine Ports Authority PPA General Manager J. Santiago, gihulagway sa post ni Asek Libiran ang kaimportante sa pantalan sa Dakbayan. Ingon nga usa sa pinaka-busy nga pantalan sa Mindanao, nga nagkonekta sa Misamis Occidental ug Misamis Oriental, ug usa sa mga major destinations sa mga pasahero ug mga kargamento gikan sa Metro Manila. Apan una pamipuli ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, bisan ang pantalan sa Ozamis usa ka major port daw napasagdan ug inabiyaan kini nga nahimong hinungdan sa hinay ug luya nga komersyo ug pag-asenso sa atong lugar. Tungod kay plano sa kasamtangan nga administrasyon nga mahatagan sa mas hayahay ug malambuon nga kinabuhi ang matag Pilipino, gipangunahan ug gipanangkamutan sa PPA ubos sa pagpanguna ni General Manager Santiago, ubos sa pagdumala ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang pagpaayo, pagpalapad ug pagpanindot sa naisgutan nga pantalan. Ang proyekto ang nakumpleto ug nakakita og katumanan pinaagi sa pakigtambayayong uban sa lokal nga kagamhanan sa Ozamis City ilalom sa pagdumala ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal. Usa-usab kini sa mga visions ni Deputy Speaker Henry S. Waminal nga mapatuman gayud ang airport ug seaport expansion and modernization sa atong lugar, nga mihimo og lig-on nga representasyon didto sa kauluhan aron mapunduhan ang nahisgutan nga mga proyekto alayon sa plano sa kongresista nga mahimong tourism ug economic hub sa northwestern Mindanao ang probinsya sa Misamis Occidental. Tungod sa 100% completion sa expansion project sa Ozamis City Port, makahatag na kini sa mas hapsay, luwas ug mas maayo nga serbisyo ngadto sa mga Pilipino. Karon, ang pantalan sa Ozamis City ang mahimong yawe sa gidahom nga pag-uswag sa turismo ug negosyo sa Dakbayan ug sa mga silingang lugar tungod sa paghimong bag-o, kumbenyente ug halapad sa maong pantalan. Ilabi na ning panahon sa pandemya, dili na kinahanglan nga makigdasok ang atong makaigsuunan aron lamang makagamit sa pantalan sa Dakbayan tungod kay mas gipadak-an na kini. Andam na usab kining mudawat sa mas daghan ug sa mas dagko nga mga barko. Ang proyekto nga nasakop sa expansion sa RC Wharf and Ro-Ro Ramp ug backup area sa pantalan ang opisyal nga natapos kaniadtong Nobyembre 2019 ug virtual nga ginagruhan niadtong Hunyo 2020. Oktubre 13. Sayo nining adlaw, nagigdagbo si Mayor Ando sa mga barangay kapitan sa 51 ka mga barangay sa Dakbayan.
aron hisgutan uban kanila ang presenteng COVID-19 status sa Ozames City. Ang mga inisyal nga plano alang sa pamaskong handog ay 2020 ug ang pagpasa sa barangay budget alang sa tuig 2021. Gidistribute usab ang mga face shields alang sa ilang mga constituents nga mo total sa 400 ka mga face shields alang sa magagmayng barangay ug 1,000 ka mga face shields alang sa dagkong mga barangay nga mo total sa 32,000 ka mga face shields nga na-distribute. Ipasidano sab ni Mayor Ando ang mga kapitan nga sa nahitabo nga mga kaso sa COVID-19 nga naglakip sa mga empleyado sa lokal nga kagamhanan, magsilbi unta kini nga wake-up call ngadto kanila nga ang COVID anaa ra gayud sa atong palibot. Rason nga importante gayud nga mobalik kita sa pinaka-basic sa pagpahinumdum sa publiko sa istrikto nga pagpatuman ug pagsunod sa minimum health standards, sama sa husto nga pagsuot sa face mask, face shields, proper hygiene ug pag-obserbar sa social distancing. Giangko ni Mayor Ando nga personal niya nga nakita nga daghan paghihapon nga mga residente sa Dakbayan ang wala mosunod sa mga protocols nga gipatuman. Ug gani, pulis lang ang bantayan ug dili na respetuhan ang mga BPATs sa matag barangay. Ug bisan gani ang mga BPATs ang wala magsuot sa face mask sa husto nga paagi. Nga daw nakalimta na nga ang COVID anaa pa sa atong taliwala. Gipaklaro ni Mayor Ando nga bisan unsaon pa sa pagpaningkamot sa mga opisyal sa national ug lokal nga kagamhanan, apan kung padayon nga maggahi sa ilang ulo ang mga tao, magpadayon gihapon sa pagkalat ang COVID-19 virus. Kaning wala pa'y definite plan kung unsaon nato pag distribute. Kay murag apiki man gyud tong usual way of distribution nato. Kay di gyud malikayan bisan pag social distancing pag tipok. Pero ini-claim ana murag mawala gyud ang social distancing. Murag lisod gyud na mapugnan. No? So nagistorya pa mi ni kung unsay pinaka effective nga pamaagi para mapaabot nato ang ato ang pamaskong handog. Nini nga meeting o sa kanindot usab nga balita ang gipaabot sa Batanon ug dynamic mayor sa Ozames City. Taliwala sa giantos nato nga COVID-19 crisis, padayon ang pagpanghatag sa pamaskong handog alang sa tuig 2020 gikan sa Asenso Ozames Administration ubos sa pagpanguna ni Mayor Ando uban sa partnership ni Deputy Speaker Waminal. Ug usab dili na kinhimuon nga per household, apan per family na nga nagpasabot nga kung sa kapanimalay adunay duha o labaw pa ka mga pamilya, kada pamilya ang makadawat sa pamaskong handog. So karon, unlike last year sa akong nasulti na before, ang pamaskong handog nato will be per family. Dili na siya per household. No? Last year, kung wala mo nakahinumdom, ang pamaskong handog gikan ni kong is per family, unya ang atoa sa LGU is per household. Moto nga ang uban balay, isa ra ang nakuha from the city, 3 o 4 ang nakuha gikan kangkong tungod kay family. Iklaro lang nato ang definition sa family. So, kung adunay magtiayon na ay 3 ka anak, isa na ka pamilya. Okay? Kung ang kinamagulangan nila nga anak naminyo na, that is a separate family already. So ang ikaduha nga anak naminyo na, that is another family. Bisag walay anak. Klaro? So kung sa pamilya nga 5, inahan, amahan, 3 ka anak. Kung kaning 3 ka anak naminyo na, pila ka pamilya na natanan? 4 ng kapamilya. Bisan pag gaipon sa isa ka panimalay. Pero kung family of 10, inahan, amahan, 8 ka anak, wa pay naminyo, pila ka pamilya na? Isa.
Gipahigayon adlaw nga Miyerkules, Oktubre 14, 2020, ang Retooled Community Support Program kun RCSP Ending Local Communist Armed Conflict Serbisyo Caravan sa Barangay Stimson, Abordo, ning Dakbayan. Pinaagi sa Joint AFP-PNP Civil Relations Committee sa Misamis Occidental, uban sa pakigtambayayong sa LGO Zamis ubos sa liderato ni Mayor Ando Waminal, alang sa panaghisgot kalabot sa pagpaundang sa pagpalapnag sa kausa sa CPP-NPA ug sa pagpugong kanila sa pag-agni sa atong makaigsuunan, ilabi na katong mga nagpuyo sa mga bukirang mga barangay. Ang RCSP ang nagtumong nga mahatod ang basic services sa kagamhanan pinaagi sa LGO Zamis ngadto sa mga conflict-affected areas. Dinhi sa dakbayan sa Ozamis, ang Stimson Abordo ang giila pinaagi usab sa pag-indusar sa Armed Forces of the Philippines ingon nga geographically isolated and disadvantaged area kon GIDA. Gipangunahan ni Mayor Ando ang RCSP team sa pagpaabot sa mga taga-barangay Stimson Abordo uban sa pagpanguna ni punong barangay Ruel Paran ug sa mga tribal leaders. Sa katuyuan sa RCSP nga nahimugso pinaagi sa Executive Order No. 70. Uban sa uluhan nga institutionalizing the whole of nation approach in attaining inclusive and sustainable peace, creating a national task force to end local communist armed conflict, and directing the adoption of a national peace framework nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte niadtong Disyembre 4, 2018. Ang programang gipahigayon sa Barangay Hall sa Stimson Abordo ang gitambungan uban ni Mayor Ando nila ni Lieutenant Colonel Dante Encason, Deputy Provincial Director for Administration, ingon nga representante ni Police Provincial Director Police Colonel Danildo Tumanda nga adunay gitambungan nga usa ka importante nga teleconference ni atong adlaw. Sa bahin sa AFP, mitambong ingon nga representante ni 10 IB Battalion Commander Lieutenant Colonel Ray Tiongson si Captain Arian Inopia, BAT S7 10 IB. Sa iyang mensahe, gipabot ni Mayor Ando ngadto sa mga taga Stimson Abordo kung unsay gihimo sa atong kagamhanan alang sa katawhan nga nagpanghimakak sa mapangangkon ug pagpangdaot sa komunista ug teroristang mga grupo aron lamang gayud maaghat ang atong makaigsuunan ilabi na sa mga upland barangays sa pagkuyog kanila. Ani ata karon tungod gusto na nato undangon ang panghilabot pag-recruit sa mga kaigsuuna nato nga nadala og istorya sa mga NPA. Karon inyong makita kanang ilang mga gipang istorya wala na nay katinud-anan. Ang gobyerno nato karon gatrabaho na, galihok na ang atong gobyerno. Sa ato ang dakbayan, ang mga walay trabaho ato nang gipangitaan og trabaho. Ang mga walay ikabayad sa hospital atong gibayaran ang ilahang bill. Kinsa diri ang nakatilaw na sa atong free hospitalization program? Ubay-ubay na. So kita ninyo kung unsa to ang ato ang gisaad nga programa, gituman gyud nato. Ang ato ang mga kaigsuunan nga nalimot na o ginhawa, atong gibayran ang ilang mga lungon, atong gibayran ang ilang mga pag-imbalsamar. Ang serbisyo sa atong gobyerno karon tininuod, sinsiro o walay tiaw-tiaw, wala nay binuang. Ang atong kapulisan sukad paglingkod yun sa ato ang presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Sa Ozamis, nibalik 100% ang trust and confidence sa mga tao sa atong kapulisan. Di na ta kinahanglan nga magpadala pa anang mga istorya-istorya nila. Kung mahimo kita pa ang mudala nila, nga mubalik na sila sa tarong nga sistema. Di na nila kontrahon ang gobyerno. Kay kung kontrahon nila, ani adiri ang ato ang mga armed forces
ang atong mga pulis maoy magkigira nila. Unya bisan pag unsa kakusog sa ilahang mga armas, walay makalupig sa atong gobyerno. Masayang lang ang kinabuhi. Maong kung naatay mga kaigsuunan, kaparyentihan nga nadala dito sa pikas, tabang taog hangyo, balik na diri sila sa tinarong nga panggobyerno. Kay lahi na ang gobyerno karon, mo trabaho na, mo serbisyo na. Gawa sa pagtutok o pagtubag sa hinungdan sa insurhensya, ang Retooled Community Support Program kun RCSP ang nagtumungusab nga mahatod sa mabukirang barangay sama sa Stimson a bordo ang mga basic services nga gikinahanglan sa katawhan. Ang pagbisita sa Stimson a bordo ang usab naghatag sa mga opisyal sa barangay ug sa PNP ug AFP sa oportunidad aron personal nga makita ang tinuod nga sitwasyon ug panginahanglan sa atong mga kaigsuunan niini nga barangay. Ingon nga tubag sa residente sa barangay Stimson a bordo sa panawagan sa kagamhanan sa pagbatok sa CPP-NPA o sa symbolic burning sa NPA flag ang ipahigayon nga gipangunahan ni Kapitan Paran. Inubanan sa mga opisyal sa barangay. May pirma ug nanumpa usab sila sa ka-pledge commitment ingon nga suporta sa maong kausa. Gawa sa paghihisgot uban sa taga Stimson a bordo sa problema sa insurhensya ug sa pag-aghat kanila nga nadala sa 8 grupo sa pagbalik na sa sabakan sa gobyerno, ang gihimo nga RCSP naglakip usab sa usa ka serbisyo caravan nga naglakip sa medical o dental check-ups, pinaagi sa Ozames City Health Office, orientation sa Barangay RSP Core Team, Barangay Development Council, and Barangay Peace and Order Council. Pinaagi sa DILG, PNP o AFP, BDP Planning Workshop sa DILG o LGU o uban pa. Nagkadaiyaw sa mga proyekto alang sa barangay Stimson a bordo uban sa pakigtambayayong ni Deputy Speaker Waminal ang gipahibalo ni Mayor Ando ngadto sa taga-barangay Stimson a bordo ni atong adlaw. Unang gibutyag sa mayor nga karong tuig 2020 andam na nga ma-release ang budget nga 200,000 pesos alang sa maong barangay nga unta pagagamiton sa mga fiesta o guban pang barangay activities. Apan kay dili pa man pwede ang mga dinagkong tapok-tapok, gamiton na lang kini nga budget sa barangay pangontra sa COVID-19. Ang regalo namo kang kapitan isip welcome gift kay kami nakita po namo giunsa mi pagpangga sa taga Stimson a bordo kay adtong eleksyon inyo man pud mi gipadaog dinhi kami ni Kong. So tungod ni ana karong tuiga amo nang gi-release ang 200,000 sa inyong barangay para unta to sa mga fiesta and kaning cultural activities karon nagamit na sa pag gira against COVID. Maghatag usab og dugang pondo ang Asenso Ozames Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Ando nga 300,000 pesos sa 2021 budget. Gibutyag usab ni Mayor Ando ang initial budget alang sa tuig 2021 nga 5 million pesos alang sa pag-renovate sa barangay office sa Stimson a bordo nga himo na nga 2-story building. Sunod tuig kabalo na si Kapitan sa inyong pag-budget sa 2021, aduna tayo gipa-apil nga ihatag gikan sa LGU nga 300,000 para magamit ninyo dinhi sa inyong barangay. Ang saad 200 ra pero next year gihimo na tong 300,000. Isa na ni sa among nasabutan ni Kapitan o maong naa ang atong City Engineers Office ilahang tanawon, inspeksyonon para ma-renovate. Next year, aduna tay initial 5 million pesos para ayuho ni. Himuon nato ning 2-story aron mas daghan nga ma-accommodate ang ato ang barangay office. So, kinahanglan kap mga February next year, sugdan na nato ni og repair. Ha? Ato na ning ayuhon.
Ug ang labing importante sa tanan nga makatabang gayud sa panginabuhi sa taga Stimson a bordo mao ang pagpasemento sa dalan gikan sa sentro sa barangay paingon sa Tipan. Aduna nay 20 million pesos nga budget alang sa pagpasemento niini. Gipasabot usab ni Mayor Ando nga ang gobyerno wala gayud undang sa mga paningkamot niini nga mahatagan ang katawhan ilabi na dinhi sa dakbayan sa maayo nga kinabuhi. Mao nga dili gayud angay nga mukuyog ug makig-anib pa sa mga grupo nga nalambigit sa walhon ug teroristang mga kalihukan. Gusto pa mo pagapin? O katong mga taga-Tipan, through the partnership of the LGU and the DILG, ang dalan paingon dito sa taas for next year, i-estimate sa atong City Engineer's Office kung unsay trabahonon na ay initial 20 million pesos para maayo na inyong dalan padulong sa taas. Wa nay mo reklamo og maslide. Wa nay matumba. So mga kaigsuunan, kana ang serbisyo nga dala sa atong gobyerno, dili lang sa local government, apil na ang atong national government. Oktubre 15, nadawat nining adlaw sa Ozame City Fire Station ang usa ka fire truck gikan sa Bureau of Fire Protection. Kini pinaagi sa virtual turnover sa 84 ka mga emergency vehicles nga gipangunahan ni Director Jose S. Embang Jr. sa Bureau of Fire Protection nga gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Bongo ug DILG Secretary Eduardo Anyo. Ang 84 ka mga emergency vehicles na gihatag sa BFP sa nagkalain-lain ng mga local governments sa nasud naglangkob sa 76 ka 1,000-gallon fire trucks, 5 ka aerial ladder fire trucks ug 2 ka mga rescue trucks. Ang fire station sa Dakbayan sa Ozamis ang usa sa mga nakadawat sa 1,000-gallon fire truck pinaagi sa virtual turnover. Yung gidawat ni Mayor Ando uban ni Senior Fire Inspector Wilfredo Dagatan, ang City Fire Marshal ug ni Attorney Sam Enormon Fuentes, City Administrator ug City Legal Officer Attorney Hannah Jovenil Abunales. Dako ang pasalamat ni Senior Fire Inspector Dagatan sa nadawat nga fire truck sa Dakbayan nga dako kaayo ikatabang sa ilang pagresponde kung adunay sunog nga mahitabo. Mayor Asenso Usamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug gangayan pang pagabuhaton ng mga programa ug proyekto nagihatagan og pagtaga sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asenso Usamis.